Hello guys, good afternoon. Welcome back to our channel. Welcome to Kini ang akong suliran for today's episode, May 15, 2025. And this time, panibagong suliran na naman guys ang matagaan o kalamdagan sa ilang mga nauna. Dungga na to diri guys ang tambag ni Attorney Gwen Alguno kay wala karon guys si Attorney Elaine Bathan. Og problema ni siya guys nung may kalabutan sa iyang birth certificate, which is very common pero lahi po niya iyang style guys sa pagka-problema niya lahi. So para inyong masabtan guys, di na tamo lang ato na paminaw ng iyang suliran. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Lourdes, 50 anyos. Itago na lang sad ang akong address diri sa Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong duha ka pangan. Lourdes lang gyud ang akong pangan sa akong binunyagan o birth certificate nako. Apan nausab kini pagminyo nako. Aron niyo hisabtan, sugdon ko paghuman sa among kasal sa akong bana. Ingon ini ang mga pangitabo. Kasal na kita sa simbahan de Lourdes. Oh, Lucas, ug dili na gyud ka mailog sa imong ex nako. Kinis yun, no? Kasal na ta? Bagot ang kasal. Ay na to giskuting akong ex. Wala to siya sa akong kinabuhi. Ikaw na gid ang akong forever. Lourdes. Taba, oy, atik sad kada. Hay naman to atong marriage contract. Ako tong tipigan be. Ako'y tapig ato. Pag matuod ba ito nga kasado na kita. O dili na kita mailog pa sa uban. Kato mga nanguyab nimo nga wa nimo sugta. Kung magsige patog samok-samok nimo, inga ko. Kay pakitaon ako sa atong marriage contract. Kabaw sad ay. Ay, wa pa na ito mada. Uy, uman sa atong kasal. Kay iadto pa man kuno to sa simbahan o sa kumbento. Yan naman. Oh, basig, may lain pang mupirma. Usa? Kisa naman? Oh, basin lang ba? Ang pari, basin wa pa ito makapirma. Oh, usa? Tuod, no? Tuod man dito kapirma ang pari. Ay, sige lang, good. Kung mga ato ko sa lungsod, o basin si mama, kay may kailaman siya nga naa sa kumbento. Lourdes. Uy, ma, niya malagi ka. Ay, ingon manggutos Lucas na ako atong miaging simana pamintinga ito Nga, ug moadto ko no ko og lungsod maipada ka. Aw, wa ko ipadani mo sa lungsod, ma, uy. Naalang ko ipahapit ni mo o kuha sa simbahan. Aw, unya unsa man. Ang among marriage contract ni Lucas, ma. Uy, wa pa dayon makuha ninyo. Wa man dayon to na mo, mada, kay wa man gihatag sa simbahan, ma. Ah, nala sige. Ako nga piton dito sa atong simbahan. Ang kadiyot lang, ma, magpada ko kwarta. Asig magkinahanglan ng kwarta. Oh, yapit na kang mama ni mo kay ganina? Oo, kay imong kuno siyang giingnan. Kulagi, kay ingon baya ka. Maong ako sang giingnan sa mama. Lourdes! Ah, nalas mama eh. Ma, di Miss Lucas diri ma, saka lang.
Narang inyo ang marriage contract. Ah, Pero, mura magmay sayop na, nak. si sayop gud ma. Sabay na sayop. Diham nang guna na ako matanaw sa akong pagpauli, God. Tanawa ra, God. Ang imong pangan ba kay Lourdes ramang gud unta sa imong binunyagan. Unya nga nung Maria Lourdes may nakabutang diris inyong marriage contract. Sa? Lourdes ra gyud ang akong pangan sa akong birth certificate. Wa na gyud mi makabantay nga nabutangan og Maria Lourdes baday ang akong pangan sa among marriage contract. Nagtuod ko nga okay na to ug mao na to'y gusto sa pari. Hangtod nga nakaanak mi og uno. Wa ko gyud tumana ang pangan sa among marriage contract nga Maria Lourdes. Ang naa sa akong birth certificate ang akong gituman nga Lourdes lang ang birth certificate sa among anak. Pero usahay, depende sa angay pirmahan, malahi-lahi ang akong pirma tungod sa duha ka pangan. Hangtod nga nangadagko na ang akong mga anak ug ang uban may trabaho na. Unya, Ma, may insurance mi sa agency ba nga akong gitrabuan? Ug kamo ang akong mga dependents. Unsa man nga pangani mo nga akong ibutang, ma? Ha? Makalibo bang ko ng imong pangan, ma, kay duha man kana. Ang Lourdes ug Maria Lourdes. Kana na lang Lourdes lang dong, oy. Kay kana raman say sigihan ako gamit sa kad. Wa man kumutuman anang sa among marriage contract ni papa ninyo kay ibaw man ko, nga sayop man na. Unya, usahay lagi, ma, mugamit ka man sa pangan nga Maria Lourdes. Kung gikinahanglan nga gamiton sa records ang among pagkamagtiayon ni papa nimo. Kay unsaon, maom na naa sa among marriage contract. Unya, ma, unsaon naman niya akong insurance nun? Nga pangan man kuno sa mga magpapa. Sa pangan siyang pagkaminyo. Ha? Ay, bahala na ka diha dong, oy. Kanang Lourdes na kung pangan na lang gyud ang ibutang diha dong. Oy, Maring Lourdes, apil sa among giapilang linding kay kuwang ni sa among grupo usa. Ha? Uy, kasabaan ko anang Lucas day, oy. Manangid lang usa ko niya ha kung mangutang ko kay wara bay klarong dapatan sa kwarta. Aw, magtinda-tinda ka karon ba? Or ang insurance lang ba? Oh, unsa man di ay na, Mari? Ay, ang mga mangutang ani Mari, may insurance nga simbako o mawa na taaning kalibutan na ang mga nahibilin nimo ang mo-claim sa imo mga benepisyo. Ha? Maayo man to day ng alinding. Dakan og benefits ug may savings pagid mo. Musugot ra ka do nga mo apil ko ana, ha? Nagkasulti mi niya ng Maring Ibit. Bao nga nakasabot ko sa tumong nga linding. Nga tabangan mo nga mga membro nga magkatigom o may insurance pagid mo. O di, apil ana. O di, o sa may gamiton ni mga pangan. Ha? Sukad pa kaniadto nga maproblema gid ko matagdo na ko'y fill-upan kung unsa nga pangan ang akong gamiton. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, Lourdes ra gyud ang akong pangan sa akong birth certificate. Apan, Maria Lourdes may gibutang sa simbahan sa among marriage contract. Mausab pa ba ni? Unsaon man pagpaagi aron ipamatuod nga kining duha nga pangan usara. Ikaduhang pangutana, daghan ko mga na-fill-upan nga maglibog na ko kung unsa nga pangan ang akong gamiton og lahi-lahi na sad ang akong pirma. Magkaproblema ba ni ini sa umaabot?
Ikatulong pangutana, unom akong mga anak ug ang akong pangan sa akong birth certificate nga Lourdes ang akong gigamit. Husto ba ang akong gibuhat? Dili ba magkaproblema ani ang akong mga anak puhon kung pangitaan sila sa among marriage contract? Ikaupat o katapusang pangutana. Sa insurance sa akong anak nga nagtrabaho na sa usa ka agency, din usa ko sa mga dependent, ug sa giapilan kong linde nga may insurance. Unsa may akong gamiton nga pangan nga dili unya magkaproblema ang mga mahabilin nako. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lourdes. Mayong adlaw, mga sukit ti Kaminaw. Mayong hapon, mayong buntag, mayong gabi. Utob sa maabot karon sa atong broadcast. Kay na may mga OFW nga lahi ang oras dito silahang lugar. So, kumusta ka mong tanan? Kumusta mga kababayan? Tanan nga maabot aning atong broadcast nga nagkaminaw sa ilahang tagsa ka mga car stereo. Katundo na mga sakyanan, nagkaminaw sa atong programa karon. Mga transistor radio katong naa sa inyong panimay o sa opisina o radyo gibo ay kisaligan o katong nakatutok usap sa ato ang live streaming sa ato ang official Facebook page. Kumusta mga sukin ti Kaminaw? Sangan ni Attorney Eileen Bathan o Dr. Rene Obra. Ako una ang inyong ikauban karong orasa o dining programaha. Ako si kasama Attorney Buin Alguno. Okay, di ta maglangay, ato dayong hatagan o pagtagad. Ang unod, ingon man ang pangutana sa atong sender karong adlaw. Ako lay ang ato ang sender, taga Cebu kini siya. Apan gusto lang siyang itago kung asang lugar diri sa Sugbo, siya nagpuyo. Ang kinikong problema niya, mahitungod sa iyahang pangan, inganlan ni siya og Maria Lourdes base sa record sa simbahan. Pero ang record sa iyahang birth o sa iyahang pagkatao, Lourdes. So unsa may sundon niya ron? Hala, sige, pamina mo diha kay basin og ang uban ninyo makarelate pod aning problema karon nga gipada ni Lourdes dinhi sa ato ang tulumanon. Kini ang akong suliran. Dito maglangay. Kaya si Lourdes na problema sa nagkadaiya nga mga transaksyon nga iyahang giapilan. Tungod kay nagka-conflict man gyud ang pangan nga ni appear sa iyahang birth certificate o sa record o sa pasimbahan. Apil na ang kontrata niya sa pagminyo. Question, asa may mas tumanon? Ang record sa simbahan, ang record sa pagminyo, marriage contract, or ang record sa imong pagkatao, din ang ahensya sa gobyerno nga maoy mo issue nini ang Local Civil Registrar o ang Philippine Statistics Authority o PSA. Ito maglangay, ato dayong tubagon kining mga pangutana. Una, matod pang Lourdes. Unang pangutana, Lourdes ra gyud ang akong pangan sa akong birth certificate. Apan Maria Lourdes may gibutang sa simbahan sa among marriage contract. Mausa pa ba ni? Unsaon man ang pamaagi. Aron ipamatuod nga kining duha nga pangan usara. Okay. Lourdes, og kamo mga sukid tigpaminaw, maproblema gani mo sa spilling sa inyong pangan, dunay kuwang, dunay napuno. Ang unang tuuhan sa atong balaod, maagid ang record base sa narehistro sa ato ang gobyerno. Asa man sa atong pagkatao, kinahanglan nga ang ato ang personalidad sa pagkatao, ang atong pangan, apil na ang apelyido, kinahanglan nga irehistro sa Local Civil Registrar. Matag Local Government Unit, duna kanay Local Civil Registrar. Sa Cebu City, dunay Cebu City Civil Registrar. Sa Mandawi, Mandawi City Civil Registrar. O sa upan pa nga mga local government units,
naasab ang gitawag og Philippine Statistics Authority nga mausay naghawid sa record sa ato ang pagkatao. Diin direkta gihapon nga giduma sa ato ang panggobyerno. Ang pangutana ni Lourdes, kung tungod aning conflict ba sa imong apelido, unsa may angay buhaton para pamatud-an nga ikaw rani o di na ka maproblema sa imong mga transaksyon. Actually, kamo mga naminaw karon, maproblema gani mo sa inyong pangan, sa inyong apelyido, kay managlahi ang spelling. Ang una gyud ninyong duolon, kinsa man, ayaw mo ditsog duol dayon og abogado. Kay ang mga abogado managlahi kana og legal opinion. Asam na mo pwede mo duol og dritso nga magkadtos abogado. Adto mo dritso og duol sa local civil registrar. Unsa man ning local civil registrar? Matag local government units ako nang giingon ninyo, dunay local civil registrar. Kay sila mao'y mas nahibaw og kanang imuhang pangan nga ni conflict sa lain nimong record, pwede bang makausab niya ang local civil registrar o pwede bang i-file pa ang kaso ngadto sa korte? Duha ka pamagi para makorek ni. Number 1, mahimo makausab ang local civil registrar basta mga plain clerical errors. Unsa man mga plain clerical errors? Klaro kayo sa mata nga ang sayo pagid sa pagkasuwat o spelling ra gyud maoy problema. Pananglitan ron ang pangan Maria, ang spelling M-A-R-I-A. Unya nabutang dito sa birth certificate ang spelling dili mao, ni sukwahi sa sakto nga spelling. Plain clerical error, pwede ka na nga mausab dayon sa ato ang local civil registrar. Ang proseso ana mulungtad og mga 3 ka buwan ngadto sa 6 ka buwan sa dili pa ma-release ang koreksyon sa inyong pangan. Ikaduha nga paagi, kadtong mga pangan nga dili na mag-consider nga plain clerical error, mo file kita og kaso niya na ngadto sa korte. Mo file ta og correction of entry ngadto sa hukmanan. Now, asay may mas gastuso sa korte or adto sa local civil registrar? Natural, mas gastuso gyud ngadto sa korte kay mo hire pa man mo abogado nga mo draft sa inyong kaso nga ipasaka. Pero ari mo sa local civil registrar o magkausab ang local civil registrar ana Lourdes kanang problema nimo sa pangan, gamay-gamay ra mo og magasto. Ang utana mo og pila, pag-anda mo lang mo daan og more or less 3,000 ngadto sa 6,000 kana og way kausaban sa uban nga mga procedure ha. Ayaw mo ditso og duol anang fixer in taon. Ditso mo og duol sa tibol sa local civil registrar kay maora na ang estimate sa magasto. Ako doon ako experience ana mga more or less 3,000 to 6,000 pesos inyo magasto sa correction of entry o adto sa local civil registrar. Suma total or summary sa ato ang tubag sa imong una pangutana, duha ka proseso. Aron mausab ang imong pangan, number 1, muduol ka Lourdes sa local civil registrar. Duula lang asa kadapitan nga natawo o karkar ka pananglitan na tao at tukas karkar nga munisipyo, duula dito ang local civil registrar. Pangayo daan dito og opinion. Ug mayon gani ang local civil registrar sa karkar nga dili sila pwede makausab sa imong pangan, mao na ang panahon nga mo duol na gyud ka og abogado aron i-file ang kaso ngadto sa korte. Ikaduha ni mga pangutana, Lourdes, daghan ko og mga na-fill-upan nga maglibog na ko kung unsa nga pangan ang akong gamiton og lahi-lahi na sab ang akong pirma. Magka-problema ba ko niini sa umaabot? O maka-problema jud ka ana Lourdes. Kalalahi pa imong pangan, lalahi pa gyud ang imong pirma. Unsa may imong buhaton no? Ipa-correct nimo ang imong birth certificate. Ang imong birth certificate maunay unang i-correct. Unya usara ka stroke sa pirma
or usa ra gyud ka hulagway sa pirma ang gamita, ayaw lain-lain na imong pirma aron dili ka maproblema. Ikatulo nimong pangutana, Lourdes, unom akong mga anak ug ang akong pangan sa akong birth certificate nga Lourdes ang akong gigamit. Husto ba ang akong gibuhat? Di pa ko maproblema o di ba ko maproblema aning akong mga anak puhon kung pangitaan sila sa among marriage contract? Okay. Maproblema gyud ka ani Lourdes kay lalahi maning imong pangan, lalahi ang pirma nimo o lalahi ang spelling sa imong pangan. Ang imong buhaton, ang una gyud nimong i-correct Lourdes, akong balikon, ang ni-appear sa imuhang birth certificate. Adto ka duol gyud. Pirmiro nimo duolon ang local civil registrar sa lugar diin ka nataw. Adto ka mangayo og opinion daan og pwede bang makausab ang civil registrar sa imuhang pangan or kinahanglan bang i-file ang kaso ngadto sa korte. Kinahanglan magka-uniform gyud na ang spelling sa imong pangan aron dili maproblema sa umaabot. Ikaapat nga pangutana, katapusan. Sa insurance sa akong anak nga nagtrabaho na sa usa ka agency din usa ako sa mga dependent. O sa giapila na ako nga lending nga may insurance, unsa may akong gamiton nga pangan nga dili unya magkaproblema ang mga nahabilin nako. Okay. Labing maayo Lourdes nga ang gamiton nimo nga pangan ug unsay ni appear sa imong birth certificate. Kay og dunay conflict gani sa records imong pagkatao, ang unang tuuhan sa atong balaod mao ang record nga gihuptan sa atong gobyerno. Ako na itong nahiskutan sa unahan. Adto ka sa local civil registrar. Ug unsay ni appear sa imong birth certificate, mao ginay imong gamiton. Karon og sayop ang nabutang sa imong birth certificate, Lourdes, adto gihapon ka sa local civil registrar, ipausab nimo ang imuhang spelling sa imong pangan kung nasayop kana og pwede rang usbon kung clerical error lang or kung unsay opinion sa civil registrar kung dili sila magkausab, i-file ba ang kaso ngadto sa korte. Summa total sa tanan nga mga pangutana ni Lourdes, ingon ani for the sake sa mga naminaw na toron, maproblema gani kamo sa inyong mga pangan kay sayop ang spelling nga ni-appear din ha sa inyong birth certificate. So kwahi sa spelling nga ni-appear sa uban nga mga dokumento sa mapanalitan, marriage contract, baptismal certificate, ug uban pa, ang una yung tuuhan sa balaod mao ug unsay ni tatak sa imuhang birth certificate. Kana, so as possible, sa tanang mga naminaw ron nato, di lang ikaw, Maria Lourdes, areglaha ka ng inyuhang birth certificate. Kay basin o ni conflict ang spelling sa inyong mga pangan o apelyido sa fill upan ninyo nga mga transaksyon ni sukwahi na sa birth certificate, maproblema mo na. Now, unsa may buhaton og mag-correct na ang imong pangan, Lourdes, sa local civil registrar, mo report po na ang local civil registrar ngadto sa Philippine Statistics Authority, PSA, para uniform na ang ilahang record sa imuhang pagkatao. Unya, ang uban nga mga transaksyon, sama sa marriage contract, sama sa baptismal certificate, sama ang imong giapilan nga loan sa lending, o unsa may buhaton, record mo sa SSS, dili man kay na tantong problema. I-comply lang na nato niya puhon o kung sa mga requirements. Usually mo issue ang hintungdan ana og affidavit of two disinterested persons nga ikaw ra na, no? Ang imong record sa SSS pwede nimong ipa-correct pero kinahanglan mo coincide mo tukma og unsay naa sa imong birth certificate. Akong balikon, makadaghang higayon in case of conflict sa data, sa spelling, or any information sa inyong birth certificate kumparar sa record sa uban yung mga transaksyon, ang mo prevail, ang gamhanan, ang tuhan, ang unang tuhan sa atong balaod,
ug unsay ni marka sa inyong birth certificate. And ayan guys, ano na po na tunong lang episode karong adlaw diri sa kini ang akong suliran no. For today's episode, May 15, 2025. So say Lourdes guys, ang iyang birth no sa Masatunadunggan. Lourdes yun pero lahi naman gud ang pagkuha niya sa marriage contract nila kay Maria Lourdes naman. Kumo nang pagkaayo no nga pag sige na po ko makadungog guys nga naagi Maria Lourdes mo tong nasayop yun ang kuano nag-type guys wala magud na nakuha layon ang ilang marriage contract kay wala daw paday perma sa pare unsa paghitabo guys gikasal sila pero walay perma. Kung ako ni Lourdes no I think pagkahibalo nila nga wrong no ang ilang marriage certificate ang ilata atong direktamo dayon no para mahimuan og bag-o pare ka na ron o daghan na siya complications. But anyway, nandun ka naman to guys ang tambag no ni attorney ug I hope nga naliwanagan ang sender ato no. Og nalingaw po ta guys no sa iyang sugilanon. Nalingaw? Nakat-on I mean. So, that's all for today guys. So, kung niya mag-upload na po ta sa drama nga handumanan. Thanks Ariman and more power.